Gibutyag sa Zamboanga City Health Office nga nagakunhod na ang kaso sa dengue sa syudad. Kini resulta kuno sa padayon nga search and destroy operation sa mga lugar nga dunay taas kaso sa dengue. Ang detalye sa report ni PJ de la Peña. Sumala sa Zamboanga City Health Office sa ulahing duha ka morbidity weeks kamatikdan ang pagkunhod sa ihap sa dengue cases sa syudad. Kini tungod kay wa na kuno kini miabot sa alert threshold level bisan doon na pay mga kaso nga na-admit sa mga ospital. Sa Morbidity Week 28, doon na lamay na dugang nga 27 cases. Kung magpabilin nga ubos ang kaso sa dengue sa mosunod nga duha ka Morbidity Weeks, posible nga tangtango na ang dengue outbreak sa Zamboanga City. Ang pagkanaog sa kaso sa dengue epekto matud pa sa matagsimana nga citywide cleanup drive ug massive search and destroy operation sa kada barangay bisan halos kada adlaw ang pag-ulan. Sa datos sa City Health Office sukad January hangtod July 2, 2022, miabot na sa 2,886 ang kaso sa dengue kung asa 20 ang namatay. Wala na'y nadugang nga namatay sa milabay nga upat ka semana. Lakip sa gihimo sa sanitary inspector sa CHO ang misting ug fogging operation, lakip na ang entomology survey. Our barangays have been very supportive and they have a regular activity already. At least once a week, they have an activity in place. So this is one of the reason bakit bumaba din yung cases natin. Target sa search and destroy operation ang mga barangay nga nasa top 10 sa pinakadaghang kaso sa dengue, sama sa Barangay Santa Maria, Pasunangka, Tetuan, Tumaga, Putik, San Roque, Mercedes, Calarian, Divisoria ug Kabatangan. Mga 2 months ago, maabot tayo ng mga 20, if I'm not mistaken, at any instant. Pero ngayon, wala na. Medyo wala na talaga. Ako si PJ de la Peña para sa One Mindanao.